Dahil higda tarong niya nang kita ng barog. Di ko nagana ng barog. Di ko nagana ng barog. Ang maghigda ang leta di ay kanino ta bisyon na. Ay, sus. Maghago kita. Ano ba higda ta? Kulot niya akong buhok. Mabalik sa kulot ang buhok. Sayang kaya ako ipariban ani. Gods! Oh, may kinaka din ha. Ready na ta. Magsugod na ta. Ha? Magsugod na ta. Lo, kanindot mo ng buhok. Di ka nagpapadlor. Oy, nagpariban ko sa buhok dito sa Karkar. Usa sa inila nga beauty parlor sa Karkar. Ang IB Beauty Parlor. Oh, nagpariban ko sa buhok. Oo, di ay perting indota. Oh, oy, Jesus ka nang nabalakan ako maayo ni mo. Nabalaka. Nga di man ko nabalaka. Nga, time na nga mating hidlaw. Nya. Muwa kay gana nako niya. Dili ka muharong nako, magsige kag lingaw-lingaw. Di ka muharong tan-aw. Isa may naa ng pariban bagya. May nila ba nasi bag-o sa imong panan-aw basin pa di ay mubalik ang imong gana. Tira nimo nako ni bilagdukay. Oh, na. Apo isa may gina. Magpangata ka na, oh baka ganahi di ka ganahan mo tira na nga niyulok kunuhay. Sisihan ni mo ron. Oh, lagi kay gipangandaman jud ni nako. Oy, para pud intaw nga mobalik ang imong gana nako makakuha tag 5 ka round. Buta ni buhok no, grabe gini IB Beauty. Grabe ka ng IB Beauty Parlor, grabe. Usa gusto sa sikat na parlor Sige ka. na, hindi na to naisigutan din. Di basta nindot kina nga parlor to. O sige na, magkuha ka. Pag wala kayo magkuha na Okay, ka. higda na. Ay, di na kong higda. Ganun, di mo kami higda. Magkuha ng giripan akong book street kay ni mo kulot niya ni. Unsa mauna na problema ron noon nga abi kay nagpa pariban kay din ano kami. Siya una to na po. Di na lagi pwede kong higda kay mo kulot niya akong buhok. Di Ako pinagyam ini na pwede, hindi na pwede. Higda kita pwede. Sige na, magkuha na ta. Ya, saan mo na di? Gusto ta. Magkuha na ta. Mag-standing position, binarugay lang ta. Binarugay ta, di ko ganahan ng barog. Di kapoy kinamsig barog. Dahil higda tarong niya nang kita ng barog. Di ko nagana ng barog. Di ko ganahan ng barog. Ang maghigda ang leta di ay kanino ta bisyon na. Ay, sus. Maghago kita. Ano ba higda ta? Kulot niya akong buhok. Mabalik sa kulot ang buhok. Sayang kaya ako ipariban ani. Ugma ta ka magpariban di haron dili na to na di na matarong imong buhok ya karon. Ako mong ginigipangandaman para nimo para pud babag-o sa imong padanaw. Ang hasol ka ng barog-barog pang style nga barog-barog pang kay di ko ka huygo todo na karon yon nga kondisyon na kay ko kay kondisyon na kay ka? O mo nya. Sige na, standing position na ta binarugay ta. Di ko grag barog bahala ka na boy. Way binagdukay mo hitabo basta kay di ko barog. Sige na, kuntahan lang sa karon lang higda mo. Dili lagi ko pwede mo higda mo kulot niya ako buhok sayang kaya ako ni pariban. Uya ganay ban iban po tao nimo. Ya sa na di mo ganahan ng barog kay magisud ko ng barog. Makakuha na lagi ka ana, makakuha ka 5 karon ng barog. Standing position sa tabarog lang ta. Ay dili lagi nang higda kay mo kulot lagi ko buk sige na. Ya karon og di ka higda asa ka mo to. Musige lang kag lingkod. Di ka mo to. Mo na resulta na nagparibanda na di daghan ang bawal di nakakahigda. Isa mo pagkatuog ron. Diyan higda. Sige na higda na dili. Dili lagi kay kulot lagi kumbok standing hangyo lang gyud kun mabisa karon lang adlaw. Standing position lang sa ta, barog lang sa ta. Di nang dili ko ganahan ng barog. Barog lang ta. Standing lang ta dire. Di na lagi. Di ko Standing lang ta dire. Kapoy na. Kapoy na dili. Di ko. Di ko gusto ng barog lagi. Ayaw na lagi. Ayaw na lagi. Barog lang gyud makakuha lagi ka. Di ko gusto lagi ang barog. Higda. Gusto kay higda na to pa niya. Kaya barog oy, dili ka standing position kay lain sa position ba daghan kay kag mahulaan. Daghang nga klase Ugrahan ka wala. Higda na tapad ako. Di ko gusto ng barog. Di ko ganahan ng barog. Di ko ng barog. So yung mga idol, salamat kayo na ni Ma'am IB Beauty Parlor. Naroon is Karkar mga idol. Dili isot pangitaon na location no. Indot kay lahang. Solid Ma'am IB, salamat ma'am. Salamat kayo mga kayo. Dalas Ma'am IB Sus, uban siyang butan niya mana. Solid eh. Indot kay lahang parlor kay ma-cheat jud ang gusto nimo ma busy karon sila mga idol niya. Nibisita ra ko na barato na jud kayo mga idol, dara ilang presyo. Sus. Legit. Doon ra kayo mga idol at bangka sa Central nga eskwelahan sa elementary sa Karkar. Bisitahan ninyo mga idol. Super legit, Ma'am IB no? IB Beauty Parlor. Mo na ilang tindahan re no? Super nindot ilang serbisyo. Salamat ma'am. Salamat. God bless. Atangi ang ubang mga video mga idol no. Bye-bye.